Guys, good morning. So nagaling na ta kay maglapwa ta sa kuan talbos. Atong kuan sausaw ra sa kuan suka. Kanapam tay buwad atong kuanon parisan sa buwad. Itong parisan sa bulad guys ang atong talbos. Good morning sa tanan. So na tay hinaling diha nga nahaling nagsiga-siga na atong kalayo. Siga-siga aso-aso. Siga-siga aso-aso. Nya magkuan punta karon guys, bakbakan po ni nga panglaba kay itong labunon daghan mga kuan sa mga estudyante. Kana ang uniform sa estudyante. Itong labhan dalho na to bukid guys. Ano mother. Wala tayo kuan danhi gawas nga mag kuan dito sa bukid manglaba kay wa may tubig na to diri. Dara guys ato sa ning hugas-hugasan. Ipanghikay na nilibinsin pod ang kuan sa niya ang labunon. Itong asinandaan guys, dabit sinan kay para ang sabaw timpla ra sa kuan sa bata masabaw. Nato ko daing takloban. Nya kani ato mga inutanan guys ato ning tanom kay para nga maghambog na tay utan. Nya man. Tara na ikon guys okay para nga usar nato ni siya kay para hambog kayo diretso. Para hambog kayo diretso. Butang din sa katayan pero dili siya magkandat-kandat sa yuta kaya ang akong gitanam dito nagayo tuwa nagayo iusar na siya guys isa ka pungpong.
Tara na guys, ato na ning itanom. Danira na ito ni siya itanong guys. Oh. Kaya ito rin din siyang kuanan sa nakabunga baya gapon akong pipino. Oh. Ano jud ko magdahom ani kaya pag huna ko gyud mahurot ni siya kangamatay daghan rabi siya bunga. Oh. Ato ning palitan sa kuan abono. Palitan ko ng abono guys kay para nga kuan sa niya. Ani ako rin siya idritso og tisok kay maghambog mabuhi maghambog dagan na hinog sa kapayas. Oh. Hambukan na to nitong talong. Survivor akong one guys, akong pipino. Wala ko nagikuha ang kawayan kay kahigon mo as manok. So
Ang atong pitsay guys, oh. Kuan na. Yang kanang diha wala na himo kay kuan siya. Nakautan niya punta ni guys. Kuan sa pitsay nga tunggi. Tanan na aga po nahimo niya. Dagko naman gud niya akong gi. Kuan kay mo lagi wala tubig. Himo gyapon. Kaon niya punta sa tong pitsay. Naman naman taghabok diha. Balikan na to nitong giluto kay basig nalata na ni. Dad, era ko kutsara na ni Manoy de. Kutsara. Papa na. Luto na siya guys, oh. Luto na ning aso. Diritsura. Diritsura. Nga napatay hinalin diya kay magsugbat tag bulad. Tatay bulag niyan sugbahon. Barat aja man. So batag upat ka buok nga bulad guys. Dili na to pasigaon kayo. Magsiga na siya. Masunog man. Diya guys, ready na ang atong pamahaw. Yan mo na atong sudan. Na ato'y buli na kaghapon sobra. Unya na apoy bulad. Na apoy sinabaw. Dali na mo, dali na. Dini, abay ito. Mamahaw ta guys. Mau ta. Na. Sikag. Bato kutsara. Ah, balikod. Hindi naman kalagdag si mama eh. Nagpag ko sa'yo sa Agay.
Saan ta guys? Sayang na sa ba? Higop na lang guli ha. Tab-ang na parat-parat na. Diyan. Di masabot. Ang. Ay, mo yan na mo sili ya. Wala man. Ah, wala sili ya. Wala. Ikaw mo halong? Buka sa sili dong ko. Ikaw. Ito na ito dong ko. Ito ba? Kasi mo sa ba? Guli eh. Karon. Init pa ba na? Bago ba? Hindi ba mo dito gabi? Sir, kasi doon gabi. O, ano niya pang gabi? Oo, panawaga ko nung ganyan ko panawaga biya. Nabugnaw ng sabaw. Para ba bingaw ng bi. Ang kulandan, kaon tong kulandan iba yan na. Ang tulog. Ito ang mga kakaan. Hapit na sa katulog. Dahil siya nagpanday na ka. Dukay kita na din ng katulog eh. Ang siguro to. Na, may ganit to kasi sira. Ano ba ikaw? Kasi siya naguli. Dahil pagkamata ko alas 12 daw. Dapat si Diyos gawa sa iyong kura daw. Kasi siya tigkatulgong da. Ano ba? Dagana na gay naman na nagsuporta Alam na yan. Ag nanaw-nanaw para siya say. Walay laang. Nabitik siya. Sakit sa dog eh. Ay, tawan yung animal. Gihapyaw na siyang tiil ang nagatog. Sa gubot, yuro. Iyo, na kung lubot na ni. Kitaan ka aji di kura. Di mo gina si R. Nagsusito, batong dako nga sito sa kabangasan da. Kabangasan lang, tama? Hindi ko gusto. Mana yung pugas ng gatang man? Kira man. Dahil bumuk man. Bana. Kung hindi nga, baho pa nga. Dahil pa yun. Ikaw na utan siya, magtambo ka. Kapag timi-timi dia. Kawag dulong sa katukan hamal. Wala ka dulong. Dapat hindi. Naka-energy ay. So, good mo klase, kata-kata ka lagi. Ay, siya na yan dito. Kakamit sa halaya. Hapit ng tagkar na.
Tagan kaya ng bulinaw, ba, mura may gibaon sa papa. Iya siyang isudan gabi kaya abukado man. Mabi nga ba na ako nagiluto kaya kunaw na di na sa lima. Kuanog man nagbuntag. Naon ako kapay bulinaw. Amo na gikan to bukit. Wala sa tunurot ang nabilin na niya. Pagbiling ha. Ito pa mahaw. Bulinaw? Ang gudaan ito pa mahaba. Just ambil na akong silipin niya. Oh.